na yun. So, mo matanggal. Sulod siya, sulod. Ito sa likod. Address na. Oh, sige. Sandala lang. Hello guys, this is Eric Kilot of Vigo City. Double Seminar na Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Nelot. May gabi sa inyo mga viewers. Gabi na sa karon lang kita, no? Nga aning gabi juga bless po. Pahabol ni emergency. Alas 9:30 sa gabi eh. Noon saan man na daw, may gabi din mo. Okay, sir. Noon saan man na? Tapilok yun, sir. Karon lang sa ang dula sa squaa. Sa? Doon ako sa tiil ba? Dula sa? Squaa. Saan na squaw? State College University. Athletics Association. Athletics Association. So, asa kayo eskwelahan? Spamas, Malita. Ispamas Malita. Kaya na po'y nagdaga magandaan yung mga basketball club. Klase-klase lang mga ipamate. No, niya. Napoy nag-ani po dito. Ispamas Varsity po. Nga kuhan po. Misalnya nga nagdagan po dyan ipamate po ba no? Klase-klase lang. Sige, ginaon sa pagkakitabuan na. Nag-drive ko, sir. Then, na-close out ang dua ka player ba? Oo. Then, ilang tiil, natamakan ako pag-drive na ako. Sila ha? Pero wala maglupad. Wala nilupad. Tamak lang ba? O tamak pa lang? Tamak lang na ako. Tapos, anak ko. Anak ako. Ano, ano mo gidiretso? Tamak. Natamakan din ako niya. Bali, ana ilang tiil. Tapos, diri na ako natamakan. Anak ako. Anak siya ba? Bro, kasi ni Kung nipatong, kasi nagpaluag ka. Gipaluagan nimo kay Patong gidong tiil silang tiil nga pagtamak na ako mo to'y pagka diretso na kay di lang tiil. Si pagkuman, idula pa ka. wala na out na ko sa bid. Out na. Pero dako na mig lead ato. Kaya pagutan ako pero gawas na ako kay kung gamay na pug tayo fourth quarter naman pud tapos Di dulog ba? Ano po? Sus. Murag ka tong kuan ko ay karagod no, dula ka ug magdili. Uy, dula. Karagod bahala ka pa sa tanawon lang to kay dagan ani kuan. Sige. So asang napitang sakit jud ana ron. kini diri nga part sa Mo na sakit. Sa ilalom wala. ilalo mo na. Inigtunog nimo. Kira. Ang diri gyud ang part. Para diha. Og idagan nimo di sakit Japon. Makadagan ko pero nay part na sakit. Murag agad siya. Sige. Pero kaya ra. Kaya ra nimo dula ugma. Kaya ra ni basta Asa kay kang eskwelahan? spamas. Spamas, o sige basig na kay shout out sa taga Spamas. Shout out ko sa among YC President sa Ah, Spamas. ayan. And kay Sir Glenford, among coach. Kay Sir Abinido, among sports coordinator. And together sa akong mga teammates dira na nada karon. Nada sa sa Asa na Malita? wala na mi sa Ano ang yung address? Ang Malita. Malita. Spamas Malita. Spamas. Sige. May nakabalo mo sa kosa. Ang nag-feed sa ko istorya, ang player po sa DCC, Davao del Sur State Lado College. man daw ka, sir. Lado man ka. So yan nag-feed. Pero karon asa pa mo gikan? Gika Dire pa na. nagdula sa Remediatrix na may bagong gym dito. Sa may Sugar Road. Dito sa Sugarod. Oo. Tapos kami naka-stay karon sa Ligo Central. Dire Sa no. Liga House. Maya kay Dol ra. Sige. Wala na lang shout out. Wala na. Imong asawa imong Wala. uyab. Wala. Wala pa yung uyab. Wala pa yung uyab. Tayo bro, karon pa ko kadungog player way uyab. Iyay. Sa garan jud player. Dagan na uyab, no? Yan, man tahon. Dili, bisa si dagan pa lang daan. Samo ta makasiyat, no? Wala pa kayo uyab. Wala. Wala daw uyab guys. Yan i-declare nga may uyab. Masig na ha. Sige. Sige, so ano lang, shout out sa taga Malita ka. Malita, Davao Occidental. So, karon lang, nagpahabol dito sa kuha, no? So, salamat sa mga nagrekomenda sa kuha. So, ano lang, natapilok lang. Kung kamay lang kasuha. Pero pangit mo kunang kuha kang normal yun. Mabase unyag masamot. Nawa, nagdinoon, no? So, tabangan na itong mamaayo sa sir nga sa iyang tapilok. Siyempre, yun na ba nang sa pagkampo sa Ginoo? Siyempre, tarang nga mo doon rin manikamot ang mamaayo mo. Gutob sa tumahin mo, no?
Kahit kay natin kinapamatas kaluwasan. Lang, so shout out sa mga viewers, na regular viewers. Kung sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe, click lang bell button. Na-update ito sa kanila at matagal na comment, like, and share. Shout out sa lahat po, mga viewers, regular viewers, sa mga nagko-comment sa kong subscribers sa YouTube channel, Mayang Gabi siya. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga OFW. Ito guys, so magsugod na ko karon. Ay, walang guys, ano? Datay. Basta dito, hindi ka normal lang yun. Buruk na din siya. Start na yun. Dari, lalom. Dari, wanay lalom. Pinag-diferensya na siya. Ingit na ginawa. Nakadagan ang lubo. Sige, pangalan mo daw? Jan Jericho. Ate may pangalan. Jan Jericho. Jan Jericho. Nag-clear that central guy. Kuan, taga Davao Oriental State University ug Spamas ang i-house niya. Pero basketball volleyball ang kuan invitational cup. Apeldigos. Davao Desert State College, Igos. Oh. Ang sa national nga natulong ko sa bito. Burag wala mo siguro burag mga central school ang national burag ka lang mga bingo sa volleyball. Pero di house nila sa may Mariano, Don Mariano na. Mariano. O Ang oh, Magsaysay. Wala din dito na kami. Okay, burag. Gamay ra po siguro ng kuan. Available kaya naman na klase nga usa kanang itong learning camp Ay, kanang summer ba? summer. Itong Arfot Festival of Talents daw. Itong Ano journalism. ka ng kuwan mo? Sentiment? Dagang ging dayo? Eh, dito sa school ang mga to. Pag-rewire lang, bilang diamond ba, may namatay ng player. Ah. Dito tanalibog swimming pool. Ay, katang malita to. Oo, Kadungog na to. Oh, journalism to. Si Kon ba? Si Bon ba? Na diri sa sentral na. Oh, adili to elementary, high school to siya. Ako na dito. Kabats lang mo dili. Ay, oo, kabalsa ko to siya. Si Basta mga Sarmiento. Kadungog niya to. po ni Ma'am Imelda. Mga Sarmiento. Lagi ako to event mga Kuan to, writer to. Campus writer, campus journalism. ato. Kahit kaya to siya mga Ugdok mo dito sa swimming pool. Ingon nila nga, kuan to ba? Burag, gusto to, burag. Ang ilang kuan, ano kabantay ang kuan mo mga kauban, imposible. Nagay ka upan. Ingon nila nga, daghan na namatay lang na swimming pool. Usap na Asa ka simple. Ano ba? Meron daw. Hindi na ba? Ang sanay ko sa swimming pool sa Bali.
As mali. Ano po itong itugtan po to sa maestro, no? Langit man na to. Bugit tong gi. Kwanto Langit nila. man na to nga. Baklang po na siya. Nangid na dili, hindi na sila tugtan gawas-gawas. Diba sa Dili tugtan basta walay dapat mo ba gyud lagi ang coach. Nay superior o sa Ang ba coach ang tawag. coach ana. Ano ba po sa itong uban? Ang lang mo sa istorya, di ba kayo kung sa istorya to, kay controversial mga ito kay. Pero pag disgrasya ang man coach gud. ato burag nakuha na to ni Bisa ko sa kadaghan ninyo malipat. Lagi mo lipat ana. Nagpatabang Time sa sa gid mga mo. Buhat nila. Bisa ko sa kadaghan nyo sa swimming pool. Di gyud ka makabantay atong naunsa na to. Ra na nagtiglom-tiglom. or Nya Di ko mabalik na siguro po na lang nga sige kag binantay. basig di ko. Iyahay ra gyud tag wala lang nga mo na i-disgrasya. Ambot lang nadala daw to. Kuan mo lang namatay na siguro hindi ng rabal daw to. Wala siguro nakabantay gyud ba mo na taon na ba. Dahil daw ato. Pero na pinagturo nga lalom. Sila rin na diha 6 feet. Di na ay lalom na mabaw mo tagilid ba na. Kato nga bakanan jud. Nagkiat, yung mga batanon. Lagi ambak ra. High school life kay Binjoy. Kami mabaw gud diha. Police na siya, police, army. Nani sa kuan, asay na tong Santa Maria dahil Malita dahil Dunman. So ni mo na Nasa sa Don Mar karon. amak anak niya. Naman to ikuan na involved sa giibutangan sili ang sa to. Otin sa bata sa Donbar, sa kamo to mga police man to involved Lahi to. ko na to. Nakakuan So, nakakuan man siya. Pila na siya kay years nang Asa ni P Tago pa na. PO P1 eldest diyan eh. Taga diri gud mo. Kadungog dato lahi daw ni gunit ato. Isurani man sila sa katong ko. Wala ko gyud ko kabalo to. Agis ko pa sila. Dito man to sa Sa wala may ta kabalo. pamungot bitaw nga kuan. Wala sila kabalo daw sa kung sa ikuan. Sa katuig siya sa kuan, sa Abad Santos, Ah, sa Jazz. Bukid. Oo. Jazz. Then ka, pag sa katuig niya, di bali na po siya dili sa Unando sa Pagkakita. Pila imong anak Unan sa malita. Dunmar. Dugmar. Pila mo anak niyo ma'am? Mo na eldest. Noon na yung English naman niya, katulad sugat niya mo, kadoon na ito, police ito. Asa to preso. Mga ganito, nasa estado. Na summer mo nun. Ano, isa? Sa summer class. Ang youngest na niyo, laki gyapon. Laki gapon, laki na bayo. Ah, mo ba? 11 pa edad. Actually, taga Kidlawan ko. Dito na ako nakatrabaho sa Malita. Diyan, nagkabuan ito. Ah, masa ang tawag na siya ko na trabaho. Dili siya pasahin dili, kaya ganun, ang medyo dapat. Ah, Pasahin. graduate siya green. Hmm. Asa man siya nag-graduate sa Korea? Sorry ako. Patintero na pinili niyo. Intero. Ah, Patron man mo muna. Apat. Isa man po na Patintero. nakuha ka na, matuldo ke. Tintero bitaw. Nasumpay dyan. Ikaw ma'am, pagdalaga, Puno. uno. Escalante, ako yung... Daga mo ng iskarante sa Malita. O mga negosyante. Dili, tilo. Hindi, mga Bisaya man ang kasagang mga negosyante. Buholano, ano. Oo, Cebuano. Oo. Da nang nakanegosyo. Buti, wala mo ni kadungo. Ang intero, taga-digos yun, ha? Tago. Tago. At tago mo. Pero, ikaw, dili, magdidigos na kuwan sa ugat. O di ko sila pero natagom ang dagan. So, Tagom yun sila mo. sa tagong niyo sir. Apokon. dapit sa may Yusef. Mga ganap ro. Yusef Para ako. matagom manit ka. Apokon, Bermudez, ana ra ilang address mo. Pero kung lulo na, Ang modest, ano mo na? Division. Sa division na. So, ito na yung tagong yan. Dito ko nag-stay sir for 1 year. Diyan ka to. Dili dito ko sa akong tita ba. Kaya pandemic lang ba. Ator mo ko dito. May kuan. Pero yung mga igsuna mo na rin, sa digos na. Wala ko siya. Ay, correct. Bugtungan na kilik. Wala po kay papa. Wala po kay mama. Pwede na din mo ron. Pinta. Ayahay kay na papag mama tong no. Wala ba? Mo na Wala kay mama papag- papa panggaag yun ninyo kay wala ko kasulay. Ako, Nay papa. Ano man sir? si Mama Tama, nandungan ka Ay matay. bata pa ka. Lapas Si diyan. Mama, Papa dahil si niyo wala Mama,
5 years. Tapos diyan, namatay Mas na. papa, gato na, siyempre gato na sa Mama. digos dok. Twice a week, 3 years, no? 3 years. Namatay. Pagkabugto ni mama, 3 papa years na old cardiac ka? arrest. 3 years. Patay 2013. na yun siya. 3 years pa, dito sa Cardiac arrest, good no. Okay. Mamalak na. Ano man wala sa kadawat? Namatay. Bata pa Siguro kay siya may Sa- gahaton pa pindi at sa kareta na sila kay mga Hey, iba kanon. na 2 years na. Three years Nagkaroon na. na 3 years lang. Naingon ko sa tulong nga doon. Sabat ko nga mama, pa na siya terminal biya ng kidney failure. So dialysis makasabot more madawat na mo. Yes papa pagkamatay ka na cardiac arrest bro. Di dawat. Bro, di yun kaya Uptik pa to kung gadiha. okay na cardiac man. Doon lagi haya sa mong balay lagi das kidlawan. Mawag papasan. Oh. Matay si mama kay Makaingon kami doon kamatayon kay nagdungan sila. dili man Oo, ang kuan na namo Dili. kay ang kuan na namo kay di ba kung pwede ba kang Lord isa lang sa ikwa ano ba Oo. siyempre kay nakardiac arrest nga man na-ICU si papa pero niapas ra gud siya na-ICU ba mga siguro pagka following day siya na bugto gud kaningon si isa kanang kuan ni Chris Bell ganit iyang doktor nga IM diha nga abroad magan IM diha Balaso Oh, Dr. Balaso. Sana dong mo tanang ang kuan so tigid ni nya burog ang katulang kuan ba nya gasto ba ang ICU no sa man ganun ngayon yung dok sulti na may dok sa mga yun sa mga ibon May uban niya. Buri alam. Gasto Oh, mi. ya. Baka ut-ut kay yung Mga dialysis oy kwanta magit ka na. ang dialysis baka ut-ut kay ang ilang na may lote si papa dito gamay sa Mosiglawan niya ilang nahurot ang dialysis kay twice a week oh Pwede mong guna dili i-dialysis, sir. Oh, Ang yan mga na. na pamagi. unya pan man bumay kuan di mo na magili kuan kay Oo, tungod lagi, pero nagubay naagi na- ang kidney tungod sa iyang Naagi na siya. diabetes Kumbaga sa dalan, napugunta na siya. option no na siya other way sa means Kani magit na pinakaklarong dalan. oh Pwede pa bagyunta mo. Gamay. Shortcut. Nga naman, kabalo mo lihay mangguta kay tungod sa budget. oh correct Pero kung na kay budget, go kita. Kung na budget, ana man na. Pero kung lihay ka kay tungod, magmulisod pero kanang murag kidney man gud murag Pero, napay isa ka choice ng milagro na sir. oh na gyud magito magita milagro gyud Milagruhan lang ni. Isa Ilan kuan nila dito. namatay. si mama 63 si papa 67 Nag-uban sila. pero kitang kami mga wa na giulion ng tiguan niya maibog po kasamang silingan nga magulang pala papagmamagin ito lang ko nasa ulion nga mga gilikanan ba Si Eric eh. Buntis pa siya sa iyong mama. Mo niya papa baksidron. Ni away man sa tago nga dili iyang kamas. pero namatay imong kwan bro Tungkol sa boxing na. Vaccine. namatay siya sa vaccine Pero 2 months pa kustiyan. Igo lang jud ko Gibuhat. gihimo. na Gihimo lang jud ko sa Ginoo di. pero si mama nimo na namatay pag edad nimo mag 3 years na karon. bago lang Ako lang. diri gyud sa inyo na puyo Unsa man Dito siya sa Bangan. bang during sa boxing gini siya na. Wala pa mamatay sa vaccine. Dala pa. Tikilig na alam ko marag. Alam mo Kasi na yun- itong taga-jinsan? Buhay pa man sila. Oh. Yung pragdala, bugto dadon lang. Kaya buhay pa man. oh Gidala, wala Pero, pa. sa apelido. Kung alim, Di ko itong bago ko kaya jinsan. apa ko lang. Katong gikuan mo si Pacquiao. blue by blue balik mga blue by blue Katong ni Champ. Cavite yeah Yang promoter si Kuan man, Pacquiao man Oh. manage tanan na to. Patay ay. Daog siya pero naigo na ito. Kumbaga sa manok ba nga. Daog yung mga manok pero pagka uli, matay man manok. Ano? Pero bata pa man yung namatay. 19 years old 17. Ano? pagka matay ani wa namin yung otro si mama din mo Wala. Agad si kita. Ha? Ay nakita ang mga laki pero agad si kita nga. Wa man Sa kita niya. nagigyan ko ah. pinedad ni mama nimo namatay 71. 71 na. ay dudara na ko din ikaw 50 sirado ka 50. sirado Breast cancer na ito ng anak ko. 1973 ni ka 2. 73. ah Lain po to yan pagka... kita rin ka din Lain po to yan pagkamatay kay... Gamit na mo karon. Pagkauma. Pagka na pagkauma. Namatay siya pag-birthday niya. Masa may sakit na din Cancer. Cancer. Breast cancer. O Stage. sa niingon. stage
5 naman O siguro. basta yun. 4. 4. Pare Wala sa... siya niingon nga, nasa nanyo bagyang tutoy. Wala lang, wala. Bro, nakayaw-yaw pa ko sa yato. Dili lang kayo. Ay, kay Kung nga, wadyo ka musulti ba, imong anak manghihilot. Nitabang ko, dili na ko kaliwat. Di na ko kadugo, makatabang ko. Ikaw na yun ang mismo. Yawa yun musulti. sulti. Karon musulti ka, ulahin na. Wala dyan. Kung gisulti pa lang ni mga 1 pa lang, Kung siya kabalugo. dili na to. Sige biya sa papalit og ano man dyan. Sige mo kay girbal. Sige girbal. Herbal na Bot pa sa botwan niya aging check up. Wala. dili siya herbal nga utang pero wala dyan. Kanta. Pero lain pa yato, brother, asa man ka nakalugan na po na imuhang kuan mo? Nagsugod ko diri 19, 19 2019. nga nani imuhang kuan. Pero naghilot jud ko sugod 2017 sa Riyadh. Ah, nag-abroad ka. Dito yung naghilot. Mapuli laguan ni. Ah, Gasa na yung hilot. agasa. Asa Ikan magikan? niya dili-dili mo na siya mahilot. Ah, Di ko manghilot niya. Ang lakod na tong ano, nana siya kaya lang dili ko kay kapoy mo manghilot. O yung mabala ka tanan atuon mo ka tanan. Emergency, walay time. Mura kag Karon, kung karon full time na ka. o full time siya pero malaki ba mag mga emergency. Usahay kadlaw, nasa mga ano. Ah, tinuod bitaw gyud. Mura magkuhan. Ang ako gipaulian niya. Ah, dito na ka nakakatod hilot sa kuan. Dito nagitahilot ta sa Saudi. Oh, pero hilot-hilot lang. Ano lang, antod. Natabi. Marites, dito na wala dyan. Nawatong tanan na eh. Yang git ang nagtabi si mo, kato mong gihilot. Ito na nabi. Mupad ni So pinakauna na kong gihilot dito, Pakistani. Muslim pa dyan. Malisom sa ginawa. subot pasabot dito ka gitugahan sa Saudi. Dili na, dugay na. Dili Dugay. pa lang, kaya lang, dili ko. Pero pag abroad din mo dito ka na practice og hilot ninyo. Murang, wala lang, hilot lang. Pero unsa may trabaho Wala mo sa Saudi pag experience. abroad din mo? Mason. Ah, mason. Pag uli, maghilot. So imong anak ato mga adag ko na kay baguro man Dagko na. baguro man na Nagkuhan eh. 2017 lang ko nagkuhan. Nagkatar ko 3 years, wala. Uli ko 2 years, wala. Ah, pabalik-balik na gid ka abroad. Wala. Ah, Kaya kay mar... Balik, saan na lang yung pulis? Balik na po ko, kaya para ko man dyan. Ha? Kaya, Saan na mga pulis? O man may trabaho nila. Naigo na kaon. hindi. uli na ko dire, Yung wala na. property mahal biyan digos. Yung man di ba? Igo na po kumbay sa kwente. Ang magkila. Agar ka mo dire. Dili, ang namin mga borders. Ah, borders. Kwente naman. Pero kining area ha, inyo aginitan Oo. Pila man ka square meters inyong area dire? Katong dito ra amo ang kabili mo siyang mama yatag. Mga Kani sa ison siyang mama, ipalit mo sa mama. okay. Para para mo. Ah, pulis na kong sweldo. 36 na lang pa no. Single pa din siya, ma'am. Ate. Abi niya na. Asa yung asawa taga dire rapod? Eskwela pa lang, halin na. Murag mangga ba? Ah, di. Grabe itong mangga sa nga bulak pa lang, halin na. Ihat mo dan bagi. Wala na, ako na, bayan palitan eh. Uba na mo na pa diwa sa Bus bisila lang dili yun, na pulis na. Ah, mo Basta pero yung iyon ikaw, na. manong na lang. Ako na 8 years Doon na. lang yun siya. Yang misis ng eskwela pa. Wala. Wakit tarong trabaho. Asa sa puyo medyo nang ka. duwa. Dara dire. So as matanaw na muyo kay kung diri sila mumuyo, bumalik pag yuta, malayan. At pa yung misis taga matanaw. Dili, taga dili po sa Dugos Mayo. Sa matanaw man ngalay. Taga matanaw mang akong mama, ako. Ah, napit sa matanaw. Memor siya. Ah, numero siya dito ang mga Naamay, Escalante. mga eskalante. Naamay niya yuta gamay dito. Dito sila. umayan man balik. ano, umayan. Mayan. Di man og manggahan. magyan man naman laktod ko sa naman akong magsuon ko sa yalig, di mi moagi. Simentado naman tarong dalo. Simentado, hindi mo Bapo tayo. na kayo. Hindi mo bukid ka ni paingon alam mo bukid. No, Simentado katong may na. tourist spot dito sa Oh. kuan dito. Biglawan di ay. Oh, mo askin daw. Bato na yung pag ato na to. Oh. Lusot-lusot pero gilad itong buang to. Di na makamulusot sa bore. Yung nga, diya ang para Diya jinsan. kami sa Buriagin na kay Oh. man kami padana lusot. Gingnan man Putol man nila jinsan. tulay sa Sus, Sa di man may ito. oh. Oh, di ka kang mulupolo naputol si bunga man na. Mulupolo Buwan to. si bunga. At saka nitong last na tong gatuan.
Sa sir, asa mo? Tingnan itong mga sugat na mo, mga kung saka to sila. Patay ko kami, may atang na naman, pati naman dalan. Wala may siminto. Ay, Sa asa mo? kapatid. Ha? Kapatid. Tundin ba? Sa asa mo sir? Jinsan. Sir, mula house mo, wala na yun na last dia. Tuwarang sa pikas ang jinsan, wala na yun dia. Isa na Ilan tingnan man nyo. po may atong na maligya o Pepsi ba? Pepsi. O panel. Asa dapat ang palusot o kuan? Jinsan, diha man daw. Diha dito. So sir, ayan na sir, kay wala na diha. Dili, di Pero mao. pajinsan mo daw ato. Oo. Kabuk. Pajinsan may ato lusubig ba natin? O lug abalin dito mo nagdapok. San Pedro dapok. O ana. Kung dito na yun may sa last yun nga kanto. Sa Di ba, gikan pajinsan bunot, ba wala? gikan Bonifacio. Sa bunot yung may Bunot nalahos. yun may, amo. Dito mao. Di mao. Nakaginan man may no. Bonifacio magkamo Oh, wala mo na gamong ipangutan na. simentado na ba kanan? Oh, sumitado. Pwede na sa bunot. Oh, bunot. Isa yun kag alas 2 minigikan sa Matanaw na abot pin anang bunot alas 5 nya ato pa may ginsan. Manguli nang siguro tani. Pero nakalaos mo Oh, ginsan. nakalahon may ginsan abot mi alas 7. Paita. Wa pa din may katud asa dapit mi mga ato kay may kaslitos dalan. Asa Lani, gigi. Maipot itong motohan na, no? Sus. Sir, ayun na maglaw, sir. Wala na yun, dalang diya. Nabayo na lang yung makaagi. Bunot biyan ang pinakalas Oh, sa no, Kibaw. oh, bunot. Sa mga ni barangay Bunot, sir. Wala na ni Bunot ya, matuwas. minteryo ang last jud. Wa jud balay. Hinta na lang kay katungban. Dili kayo kuan ba? Ikaw. Jud balay. Tipad yung batia ito pag-agi, Kasi ano? dalan nyo nga sa kinan. Hindi ba na mo? Iniban. Ah, Sangko ka dyan, ginakot transformer ng ba? bangag. Transformer. Oh. Ya ka mo rin duha. Upat may ba ako magsuot. Ah, hindi. Ah, kasi gituwa na mo biyahe. Kaya wa pinalang bata. Puro Pero gasolina, saan, oy. Pero ni ko na po, pagkabot ginsan na nag-stay in pa mo, burn pa mo dito. Wala na ito magkawan. Ah, Anong lubong, haya ba? Kaya. Ano ko kay pagparinti sa akong suon na bayaw na. Ito din na to. Bugat na nga po, di ta naabot aning bunot. Dagko na nga po. Walo ka tuig, walo o isa. Pero na, nakasuroy yung taba, no? Giblawan. Dili mo din kayo ng tiblawan o kung ano. Oh, Taas na silang kuan ba? ang 33 barangays, binagidlawan. Oo. Dahil lang, simento lang, no? Oh, sa una, 15 paita ng ikag palada, kiblawan. Sa una, college pa ko. Labaw mo kong iswila sa una. Nya, ang way of transportation sa una, jeep man na. Nya, ang kuha na lubak-lubak. Gikan da sa Shell ba na diha? Magkalbaryo na yung kinabuhi diha. Kaya naan, dito mo sa, kami kamadyan, dito mo sa ato. Pero mura lang magsudat. Gwapo na kayo. Gulo. Gwapo Ako ni na dalan. kiblawan. Kinakato ko. Ito no, katong pagkagi na to no. Ano ko? Ano? Ano mo nagsudat? Itong pagkatunan to, din din dito sa ospital. Bate, Baklubak pa to, ting bate batian. man kahit itong dalaan na itong taon. Ano Ay, pa tas minteryo. dagko bangag. Kung karang, Ano ba po na ano kayo? magsudat ng kiblawan? Basta masiminto na ka, mag-develop ka ng kaya pagbabasa na nindot ng dalan. Hindi ko si ko ano, itete na presidente. Oo. Kinanin Hindi man na ba si Gog nga? Ay, nakalive yan. Pwede nga ba ito si Kwan nga? Saka mo ng dalan. Bitaw, muna. sa nagdalan. Ya, mga gibay mo sa dalan. Kaya kay... Tarong ang dalan para mamain negosyo. Kaya na. Ano, may tao magbuot. Madala. Api na kung ikaw sa bukom. Kasi garing, alas ako to na isa po, no? Bukom po ng gawal po sa mga gabi, disgrasya ng motor. Oh, tanda. Uy, unsa man ta mo call mo ito. Dito mag-hospital, dili lagi kamahal. Adri yun. Akong lolo, mo pa na maghilotay nga, mangibot ang dipon nga. Di madugo ba? Nya, Gawan. pag po siya sa una kanang mablaan man ang mga Uy, nagkakuha mo dito sa address, ah. Dangutan naman may. Yan lang yun. Oh, Asa lupit. oh. Basta basketball player gyapon nag-refer nako atong ganina taga player sa Davao del Sur State College. Namagug ko mga player da nga taga mo kay Giblawan. Sir, da sa may kuan sir, sana lagi
Rabina compound, Kram, Rabina compound. Ikaw lagi. Mapon mo na nawa. Wala man, Huwag po sila mga tag number. wala man kay, ato At na least lang lang, natin. yatag na. Oo, nangutahan na lang kita kay. Now, pag, Mahidyo kayo manok eh. Sir ba, wak po rin no? ano ba? Sir, atog matanaw, matuwa ka na ba? Pero kasi harang, daming gulay noon. Natunaw po, kay weekdays pa po ang padula diya. Tigyo ka maligo da. Ugma do nga, karon og ugma. Oo. Kay ligo ay. Kamu mahaw kay ni dula. Wipes ako. Okay. Wipes na ako ko no. Hindi ko magdula, maligo, no? Dili ko galigo tayo. Kanang mga magdula, ina yung mga kailaw, namon ni balan. Magdula ta og dili basketball basa. Udto hapon gabi, hindi kita pwede magbasa. Naman tayo mga kailaw, parinti. Aguli sa balay, or magdula o magtanang klase nga kwanda. Bawal himasa, habat, unas, ligo. Bawal ka na tawag ka na niya, pasmos. Maningil ko na siya. Ayun lang, maningil siya. Wata ka So sa may buhaton ng magipaningot ka, Manrapor kita uga. marapog, Uga. aga. Uga. Ano Lagi. pa matawil ba Lagi. unsa? Dili kita. Basta mag-ilis lang, manimahaw man tag. Oh, manrapor ra kita. Kung Dili- may dili- nitambag nga daghamang madungog na to ana Mm. nga habang may pawis nindot iligo. Ay gyud nagtumana kay mutuman mo na Maningil yun. ako gyud mo daog ginas tumoy. Ayun, Karon magpapili ko karon. Pero pagkabos tumoy, Daog yun ka. laglag na. Ang tumoy ana wa tay kusog. Way kusog. Lumunong ni. Basta gikan ka nagpapawis. Mahagog sa dili. Jogging. Samot mo tanan. Masago na sila. Gikan Yun tanan naman, nga yun- mga basta naghago ta, di nga gyud ta pwede mo basa. Ligo ta daan. O, ligodaan. Dili kay ako man natog sumba, ako mag-basketball, ako mag-volleyball, ako mag-bike, ako magtanan unsang klaseng pasingot. Basta, Gym. mas may pa maligodaan. Ako man, ako magpasingot. I-relax mo kung 1 hour, 2 hours, manligo. Di ko na siya pwede. X ko na siya. Sikuan man lagi. Bakit di ba siya? Sikuan man lagi, umlagi mo siya. Sumutuman ka, dato ka, no? Sikuan lagi, oh, sa isinta naman, sige Tudo man ka ligo. tumumot ka. Pero pag maningil na, Man, good. di nakakapamerte, di nakakalaag, pero makaningil ka. Diyan na lang ka. Lingkod, kunay po hinda. Lingkod, grabe na dyan ang hinda, oy. Alam ko. Ulo na yung liyo. Kabalo ka, ang taga-sulok ngayon, ang dagan na rin, taga-sulok. Pag magdula niya, upat ka game, ligo. Luway kayo rin. Maintain ako, taga-sulok. Pero dyan, mudangkol ko, gamay kay Col, mudangkol. Ada dugay ah. Lingkod lang siya, ibog Sa siya. tanan lagi, customer, katore, customer na kung wala ni Adi, balik lang, dali, wala na magpahilot. Ano lang ko, sir, kay Salamat. salamat ni mo, sorry ko. Ayaw naman ko. Tumatadong ikaw rin dinibalik din dong naayo dong. Uban, wala jud. Pero ipanabi ka nga. Ang grabe yung tabi Oo, niya. ano. Dara man Kaya nakakuha po siya sa kuha, tungkol na po itong nakadungog siya. Unsa na, walay kusog. Adit to. Pag makadungog ka nga, walay kusog. Mabatag matugo, pas mo na siya. Matik. Pwera sa sugar. Ang sugar, karitsum to kulubog. Kung baba ang sugar. Naman ito. Dali naman na, kinder ay tapat na. Oh, tamis na. Kung sugar. Di mo tinga kadagan ang kagikaw, kindi di mo barog. Wala, na di na sugar. Kasi man na, posporo Pas nga mo pala. sa kusog na. Isa naman nakabuk tamis ko, di pa inom mo ni mga royal, wala na. Mutindog na. Then term. Sige man na yun nga. Basta mali makuan ka sa sugar mo. Makuan baka naman na sugar mo. Ah, Pass out ka na ito. kanang marabasa, luwe, basta ni babaan sugar. Tumba kita. Kung sugar. O ya kay wa makay paniod to di ay. Natumba. Pas. Dagang napoy sa buntis, napoy sa wa kay tulog. Ana dagang klan natumba. Masana lang. Basta makulit ta sa balay. Di kita pwede magkasama. Isa maingon dili ang Pero ang katulad kuan ng- sample ako maestro man kung Ah. gigawon. Pwede ra mamunas. May wa mo kay pasingot. Okay. Bago kag sa dili sir bawal gina siya. Yan ka na, dahil mo tinubok-tinubok. Tinubok-tinubok sa room.
Mo lagi po. Kay ang basag yun, di kan jud sa buntag pa. Before 8 o'clock pinakadabis. Kaya napakas balay ha. Oo. Pero po rin nga, ingon daw, pwede maligo sa 8. Huwag ka na po kang nag-gym. Mm. Busayo kayo, nag-jogging na kayo sa'yo. So di po siya pwede. So dapat before sa activities na ligo gyud Ligo na ka. Yan ka nanimaho na ka, pandrapol lang, paningkamot nagdi ka. Bawal yun mapasa. Tiyaman na yun na siya, recorded na siya. YouTube channel na. Usa imong kuan sa YouTube na ko Sir Eric Hilot. YouTube ha. Ang lugar ka sir, subscribe na lang, na lang makakita ka sa kang mga gipanghilot, makita po ka diya sa mga gipang barang, gidautan, diwindi, engkanto. Lagi na sakit. Uy, kontrol man ako. Ako lang giapas ang kanyang hubag manggod niya. Pag mga kinagamay, no? Lubag May manggod. sakit, no? Ano? Ito mo lang. YouTube. Kahit kanyang ugat ba? Ugat, gisang gamay ra kayong ugat nga na. Wala kay Nadisalign? Facebook page pod Eric Hilot ang traditional sa Facebook. Facebook. Eric Hilot ang traditional. Tulo na kabuk ba? Pero ang ginagamit yun ako sa kanil yun, sa Nazareno kanang page na ko. Nasa rin ang pangalan. Di, ang iyang profile. Profile. Nagabasa na kay Nicole, sir. Ha? Nagabasa kay Nicole. Naka Basa kay Nicole. Nagabasa. Nagabasa ba? nagabasa. Wala man doon. Kaniguli ba ka Isa nang kong di palibig. ka magunit og tubig, Nicole. Lahi magugugi sa pod mag-CR po niya magpopo ko. Ah. Ako Uy ra na. oh, Exempted na, pero kanang dili ka magpupo. Uy, usahay. Usahay na Mo yun. di Usahay na. mo di man biya ang usawa nga pangwan sa diha. mo Pagpunas ana. Ay mo basta. sa to palabaw ang asawa nga nagbasa. So dili ka na sa pwede sir, ha? Pati akong anak ginatrain na nga sa akong usawa nga Gikan sa paggagamay hangtod dakong bata. Never gina basaon sila ha. Udto hapon gabi. Labi naghapon na. Tanawa ko ng mga baligya ni, amang yun yung mga himol. lagi. Murag ko na ba sobrahan sa sanitation mga alipin. Tanawa to pandemic. Pero Yung sila paghinaw. sila makasurvive ang mga nana. Kayo man sila na Nga makasurvive sila sir, kaya ang bakterya nila wala ipatay. oh. Ang kita, at yun man nato itong bakterya sa Labi na alcohol. Oh, alcohol. Grabe man ang mapatay. Labi na kita mga tiguan na. Gabi. Ito man nilang yun na, susutro po din siguro ang asawa ni mo, basa po. Masara. Puna, sa term na punas bitawag na. O punas, basa man ka. Habat. Tapat, basa man ka na. So, hindi ko na sa pwede. Ulo rewa na basa. Hmm. Di man ay yun nagkalimti ang istorya, sir. Oh. Abot sa panan mo, ano siya matitinuod yung tagingos, tagadingos na. Ngayon, dugay pinamnan niya, sir. Wala pa Nalay advantage, dugay pa. Hmm. At least, dugay pa, no? Dugay. Noon nilamang na to, kadugay pa. Di na hapit na kay. Hapit na di ay. Hapit na ako mo 50 kung papto pa sa maglabaw magagawa man eh. Wala edad mo siya. Mag 49 ko karong September. Yes, bang. Kung dako mo gani ugma, kung di mo matandog Nagtunay mo. mo mga anak, sir. Dugay ko naminyo. Naminyo ko 36 years old, nanganak ako sa asawa, 37 years old ko. So, akong eldest karon mag 13 years old karong August. Wala yung anak. Duwa. Yang kaduha mag Di pa kay kuhan. mag Mamaw 11. oras ako. Ako ang tinangunan. Ang Mag-12 ko karoon Mag-12. Yan ang mga oras mag na. grade 7 naman akong anak. Oo. Ang kaduha mag grade 6. Ako kay Bugap ako mga anak. 28, Pila na may edad mo ron? 48, 1974 ka. 1975. Ay mahunta ka 1 year. 28, 21, ano nang isa, 11. At 28 na siya. 27 pa? 27. Ang 27. lagyan naman may pagka-planning. Okay, ang pag-eskwela ba? Lagi. Dumandungan nun. Hmm. Kanon, di, nanay na, kuan. Kung magsabay man good. Sabay pumbalon, sabay exam, sabay, uy,
Kung batayon sa may bayad na to dito. Ito gina sir. Sabay tanan, Kaming no? upat. Kaming Dili upat mo ko magsuon. mo question sa uban. Eldest na mo, Naman ko eh. 71. Kanya-kanya. Namay do remi. Kaduha, 73. Pero problema Ako, ba? 74. Yang Eskwela ba daw? Nagsunod. 75. Kanya-kanya man tag ka na. Pag-eskwela to. Pamahagi. Utang tanan. Oo. Eh, magkano siya? Hindi na to. Di pa mangundang. Pagpakuman ko mga anak. Niya, pila na Kabalo siya sa... na Ah, okay. magsunod-sunod. Trabaho imong mama. Tikit na nag 2 Hindi, years. trabaho lagi Ang pa. kuha na doon, kung magsunod ang anak, magdala doon ang taming. Allowance. Taming ka sa mga pangayoon, sa eskwelahan, balon. Kada yung Ayan, kada ipalit adlaw, na mo sapatos allowance. na, nagtukan Ang ng isa. tuition fee, makaya-kaya man tuition fee. Lima nun, mong kaya anak, nasunod. Pwede man rin mo lalunan. Lima po Ang kada adlaw yun, Oh, plate. nya, okay lang na kayo. daghang. Kaon. Kaon. Stilan. May sa una no barato ro kaon. Oh. Karon Panahon na to, Sakit untugan na. lahi mga bata rin do. sakay gyud. Oh, grabe mo. Mga anak Oh, mo. Balot kita, jud. Agi ka na. kita baktas mo sa una. Tamang guna. Baktas. Oy. Oh May my, balon. una, wait, Hindi pa sikat, yung wait, nag-iwan. sige sa mga sa Kiblawan. Di, baktas ka. Karon Ay, na, layo kayo. oh, magtiniin kami sa una. Sino ka Pwede mo mga sa anak dagan pamatan nila baklay? lang. Pila ka tuig nimo ginaklay? Sa wala man ay problema, God. Pero bato na, mag-demand pa. Wow. Grabe. Di cellphone pa. Sunod mag Kita na ako. Kung kaya man nasunod, ako kay Third year business, old, ako kay- kay pasakan. Kuan man na Daghang siya. kuan ba? Scholar Kanang man siya. ipakaon, bitaw. Balon na lang ang gasto ko. Sir, sa Pero may bait ko din. Sa Ang balon ganda ni mo, 350. Bait ko. Anak mo lima. Una-una uno, kulang ko Buhi. na. Hindi mo ma-provide ng pangailangan. Maglisod ko na. Kaya ini kuan, tuloy college. Adlaw ni mo 500, tuloy college. Buhi. Di ba? Katol ka Pero ng ulo ba? Karon bitahan ano kay na free college education ng Sigong, masud ka na. Yan, di man tanan masud. Mo yun. Ngayon man ang gobyerno, na libre, libre tanan, di man ko tanan. Libre mo tanan sa state college. Sa state college. oh, O yung dili state college. Kita, magpaglaing sila. private wa gid ka. Nagyaga Oo. yung mga bayaran sir, oy. Mo sa may bayaran ng Mga projects sa oh, mo. project. Mga Pero Ano ko na kasi nang- ang inyong- Sa elementary, sa public, sir, oh. Oh, libre man na. Ningon ang kuan, wala gyud bayron nun. Oh. Pero pag eskwela, ayaw gyud dinay, na gyud bayad. Oh. Una. Bayad, oy, Bayad, bayad, ka sa sir. aid. Di mo gani. Public. Di Public mo ha? aid, bayad kag aid. Imbis mga trabaho nung tanas mga bata, no? Mga Oh, visual cleaners. aid, visual aid. Oo. Sa una, wala maguna ka kita may Ano manglimpyo. pa tag? Oh, kita. Kita. Ako cleaners man jud ko sa una. Oh, naman day clear sa una kada adlaw mo Ano luta. wala na may cleaners. Ambot Ano lang. cleaners, ay mama na mga Bago mo Monday, uli. Tuesday, ano na. Oh, di ba na ah? Ay na. Oh. Uy, boy, mabilin tag lima ka tao dito. Kada ako man sa klase, Oh, limpyo ikaw, yun na. bilin. Ngano nawala man. Di burag lahi gyud ang mga Gihimo man nila ang kapulan ng bata ron. Di naman kabalo. Di ba? Sa una, amo taabot ba nimo ng cleaners no? Abot ko. Di ba pag uli, oy. Bap, Oh. taka uli. Kung muli ka, lista ka. Oh, lista. Di jud ka uli kay Pagkaugma, schedule man niya ron. Pero Karon pag uma barangay man yung silahan gud abot lang burag dia sa central ba sa kuan di kay ko kakita inana nga So, makamabad sa mo, sir. So, abas na. So, na. lagi. Hindi pa man gawin na anak po naman yung talo. ginabasa ni man yung deal. Oo, sir. Yung grabe mo nung ano. Pero ugaton na yun, yung pamilya niya. Ha? Ugaton. Dili, gaton kani. Imutil ba kanang ginabasa? Ano magbasa siya? Di ba ginabasa ni yung magdula o unsa ba? Depende naman po, isa for example, ako mag-practice me. Everyday man gawin practice, O, kailangan tapos? ng team. Then usahay na yung mga event ba, after sa mag-practice, una, yung mga event, like family gathering, ano, then mag-banding-banding sa pamilya, ano. Ang problema magud sa ginabasa sa tubok lawas. Tiil ra jud gibasa. Ang problema kay ang kinsa gapasaan sa tong lawas. Diin mo gid. Si tiil ra. So ang naapektuhan lang si tiil. Pag igo ni tiil, damay tanang good. Arang-arang na lang kamot pas mo. Yung Kung makalakaw ta, pero muli po di na po kaka. Ang Lain po kayo no. Pero sige lang daw, dugay pa man. Pero timan nilang yun, di kita pwede magbasa. At least man na pa, ma-minimize lang po na ako. Man yun, balik yan yun. Nga naman, di ko malikayan. Everyday man good may ka practice yun. Wala lagi, pero nga nung di mo malikayan magbasa. Kay,
Kaya sa mga laag. Laag sa. Naglaag. Pwede mo ko nalikayan. Single man. Pero sige lang, bata pa man. Wala pa man po kayo uyab, bahala. Hindi pa man po, Ikaw? napamapog kayo uyab. Wala ka ba pagbasa sa. Sige lang ko. Istoryahan naman po sakit doon tayo. Bawal ba mamutot? At least nawa mo bag ko ganun gud. Hindi ko parehas pa yung bag ko kayo. Ikaw na pag-irig ka ng istorya daw. Ano? Agotag sa dili, pag uli sa balay, di kita pwede magbasa. Okay, ang tawagan na niya, pasmos kusog. Sa moto ha, kaya pa di mamuto. Ingon ni Dr. Willie Ong, habang may pawis, yun ang magandang ligo. Ingon ni Dr. Willie Ong. Sige, kaligo. Total, ikaw man ang maligo. Hindi na marigo sa Dr. Ong. Asa matingala. Ligon mo pa rin natin sila customer. Karon pag maigo ka sa pasmo sa kusog, asa kadagan, hindi makamutog hilot. Tuktor ka. Dok, nagkurog na lagi akong lawas. Kurog na kaya akong tiil gamot. No, di ta ka bantay sir, kape oh. Pre, kape pre. Nakurog na gamot. Oh. Ano nagkurog yung gamot kay? Pasmado na ka pre, mo na sa kabalo di ang tao mapasmado. Kanyang ano? Oh, kape pre oh. Oh. Bulpin lang yan ha mo lang. Kurog mo dyan. Wala na. Yes. Ngay na. Nya kay di man makaog dili manghinaw. No? Mo na bitang promosan ng kono. Charity ni Dor lang imagine mo. Patingala ko. Bambam nga kinamot mo. Manghinaw, tapos mangitag tinidor, kutsara. Pwera lang ko magkamayan. Oh. Ilami magrikaon na kamay. Lami. Mga ko namin nag-ayod ko, yay ka. Maminaw ko ba? Dapo kay mga panamik. Yung mga sa atin kanang devotion man nila tawag na pala. Unsay ka Ito tanong? naman nun. Sa mga atulumanon ba? Sa uban, ano doon sa ako, wala lang, pray lang. Ah, Kay, kung ako dyan siyang subayan siya, kumbaga marag, nanag yun na siya. Nana sa kuha ba? Born na. Marag, kumbaga selected na siya kung pera pangwan lang. Basta ako lagi, wala man ko yung parente o kung mag-espilo, wala man. So pa rin na siya. Wala Usa may mo kuwan. murag nitabo sa imong kinabuhi na in terms nga unang naabot kami nga kuan. Nay murag milagro nga ni usa man usa tawag. Kuwan lang. Misteryo usa man. Ang na-remember lang na ako, mga first year college ata, or college. Pag ako ng Jesus Christ, Oh, katoliko man ko. matubang yun ako na pirme sa una. Face to face. Dream lang, Dream mo. dream. Ya mo to na nang tangutan ako, kinamatoy ko ng laing nga reliyon ba nga, basilapin po may kana kay indot man kay Bible ba, Bible sharing. Oh, kanang mga sekta nga. Dili, Katolik. Pero Dili katoliko. Bible sabay-sabay lang ko kay Oh. ako siyang i-question kung ano man nga ginakuan man kay matubang man ako Jesus Christ. Mm. Nakalimot ako giatubang. Wala lang. Matubang gina ko siya. Pero wala na. Buwan na. Anak na naa. Mm. Bali lagi ka ng pan mo. Para mag-istorya sa mo sa Jesus Christ sa atong sa kuan. Buwan lang kanang makuha ni mong istorya nga. Kalit lang jud kayo. Yakuha na yun. Message na yun. Ah, makapture na no. Ah, So, nagsugod na college pa ka? di ko ba? Hindi pa. Karon lang 2017 ra. Kaya pahiloton ko ano bisang kisa di man ko mahilot. Hmm. Ako kakapoy mangita ta manghilot. O di mangita me. Oh. Tanaw ko. Daghan na may gatuan. Namatay na lang ko nga tulo na ata di gatuan na mo. Tulo na po'y patay. Mga banggiitan din na namatay na po. Mm. Nya dili mo ko kauyon. Ilang style. Dili ko kauyon silang konrod maghilot na lang ko. Mm. Yung ko ganahan. Dili ko satisfy anak ko. Kung gusto ko satisfy, Mm. diba? Tao. Kita tanang gusto jud tag demand jud tag satisfaction. Mm.
Adugay man kayo wala man gyapon. Sige lang kog simba. Kung noon, kabalo ko nga mamili jud kay tao nga maayo. Kanang buutan, nahatag yan mo na. Ko nabuutan mo pud ko gamay. Di man jud ko buutan pero buutan mo ko gamay. So, but mo Kabalo man jud ka. So, bola Siyempre, mamili ka. Ipautan na mo siya. Kung kabalo ko, anong di pa man ko maghilot? Kung pangutan sa paghilot ako kung mag-eskwela. Oh, Kapugay. kanang Tsaka ba, no? series, Wala lang. Dayon. Moto, first nga na kung taga Pakistani, nag-isol ginawa. Siya mo pinakauna dito. Hilot lang ako. Pero kwanto mo ha. Murag gi-trust mo sa Ginoo tong nga. Wala lang. Wala lang hilot lang ito mo. Kasi my friend, problem. Wala lang hilot. No problem. Kapon ako, ano lang. Ano mo so, very good. Anto na kuan ko, anong murag na, nasumpay, nasakpan ko, nasumpay-sumpay na. Anto, nabalaan ko sa mga kuan, Pilipino, hilot ka. Agyan ko na lang ako. Good. Kunin ko na ni. Kasi mo na ni ha. Bigan na lang. Panidigan ko lang gini bisig. Bay, pahilot ko bay. Dili pa ka sure ba nga? Dili ko. Mo gini ako ha or Oto, gihilot ko ko. Hilot ko bay. Kaya pero ikaw naman. ato nga time nangita gyud Lord, kag asa sign. man ikapon. Nag-pray jud ko. Sa asa ikapon. No, to ka na tagilot. Hindi mata. May tag naka-eskwela ta. Pita ko naka-eskwela ka. Kina kay guide ba? Anton, bay, maayo biya siguro, ano? Anton, wala na. Balili ka na kayong mga nagmarites nga. Marites ko, anak na. Ayaw ka? Ano ko kuya, wala ko. Ano ko yun, naman kay ko. Wala ko ang kukuglingon lang ba? Oo. Puro mo ito tributo. Kumbaga, bro, di pa ka-accept nga. Hindi, di ko mo. Kabalo rin ko. Bay, naayaw, di ano yung sikuan, kinitura. Grabing takik ka ito, naayaw man ko. Kuya, wala ko na. Magdaki. Wala lang yun, papretend yun kung main ako. Ay, bilot. Pataka, ang tanit bilot. Kaya nilang gikon kang result. Ano lang, ano na, uli, di pa pauli ko niya. Adi ko mo uli kay 100 dito bayad nga, 1.5 na na. 100 real. Oo. Isa'y 150, 200, oo. So, gawas nga na plumber ka. Mason. Mason. Pag uli na alas 3. Alas 4, sugod ako gilot, ang gabi. So, mga Pinoy ito yung mga customer. Anang lahi, Karang lahi. Riyadh to? sa Riyadh. Saudi Riyadh, sa Bata yun, sentro. Sentro man ang Bata. Ato po niya siya dito sa katong Red Sea, katong Gagian, Isis. Ato po niya siya dito. Siya na-assign. Egypt ba? Dili. Saudi, nilawag Sa Red Sea. asa dapat na ba? Ito pag dalag balas kay dalag sa ulo kay nang kana na. Awa dito kadala. Sa bato. Mag-ipon mo ito yung dito. Buka ka. Kapagilo. Ayun na ni Dong. Jesus name, ayun na. Manta na Waka na. tulahan di kita kabalo. Nakita kang pants. Medyas Ano na na ako medyas. medyas? Ha? Medyas na ako. Hindi, mag-adjust ka. Na kay Nako. talon. Nako jogging pants ito. So ito to ay naguli ha. Kanya kung napang may mapalit o masuko ka ron, inuman naman ni Alaksan ni para BGC. Alaksan ni para BGC. Kung mo inom ka, ha? Oo. Una pa yung mapalit ron. Ano na butika. Ang mga hindi ka. Butika ron ako. Una pa lang ha. Ay average na ron siguro. Ano lang, kaya nga naman, painom mo to ka kay pag mahilot siya, ang dugo nag-circular pa. Ano man na sila dala-dala kung Ano lang, siguro na yung mga medical kit, Nato no? ilaman ma'am pa. Ano lang. Ano man na sila dala-dala. Ayun na, Jesus name. Katong katuan na mo sa kwanto, Saudi Tabuk. Pwede magpa-hikap-hikap lang gamay. Oo, pwede pa. Magtak mag... Ano ba na? Awal, kanang mura lang kanang pamawal ba? Pahikap pa ako si Mabot. Testing siya. At least lang pahikap ni Mabot. Thank you for watching guys. Bye-bye.